Piuhan na to karon na tong wow naman. What's up guys? Good morning. So karon guys kwanta limpyuhan na to karon na tong motor diri. Kay murag taod-taod na wala na siya limpyo-limpyo. Kung makita ninyo murag gugaw na gid kay siya. So karon limpyuhan natin siya. Gamit ang asa to. Kani. RC lubricant spray. Tag amot dito sa kuan bato guro ni siya. Pero diri sa amo ay 180 ni siya, mahal na kay. Kuan so zap. Mo na siya tong limpyuhan guys. Dira kung makita ninyo ha. Ugaw na siya dito sulod. Nang sulod na ugaw kayo perting ugawa. Oh my god, wow. Ugaw kay sa katanan na ugaw kay guys, napay mananap guys. What? So karon mao na to limpyuhan gamit ang wow naman. Sprayan na to siya kani gamit ang kani RC lubricant spray. One hour later. Mo ni siya ang kuan gamay na ay gay diri na limpyo na to gamay diri. Puro diri nga side wala pa diri. Oh my god, wow. Kita na to unya ang kuan resulta unya. Pasya pa lang siya kay murag lisod-lisod gid kuot-kuot ito guys oh. Wala po nato ni siya. Diri na po nato itanggal oh. So pulban ko ganina kaya binahuli ko kabalo magbalik. Pero na okay ra gyapon siya. Na survive ra gyapon atong taon. Karon guys sumana siya. Tuwarang resulta guys. Limpyo na guys. I am the one the way your son don't need. What's up guys, karon ato na nang ipambalik kani siya kay para masulay na nato ang bag-o nga limpyo. So managin siya. Tit finished product.
sa wakas nalimpyuhan na yun siya. O ganina itong siya ganina guys, pero karon okay na siya, nalimpyuhan na tit. Ito guys, ipaningot kita kamay. So, mo siya hugaw itong kamot. So, mo siya. What's up? Thanks for watching guys.